Ang kahayag makaplagan lamang sa tao kung ana sa Jesucristo sa iyang kinabuhi. Sanglit, ang Diyos man maoy tinubdan sa kahayag, nga ang labawng gikinahanglan sa tao. Aron makalingkawas kini sa kangit-ngit nga kinabuhi, gumikan sa nagbalot nga kasalanan. Dili malimtan ni alias Emil ang undulom niyang kinabuhi diyang nalulung pa kini sa illegal nga droga. Nagidadog 27 anyos si Emil sa dihang una kini nakatilaw sa droga tungod sa hunghong sa mga barkada hangtod hingpit na himong bisyo ang droga. Gusto lang niya matilawan. Gusto lang niya matilawan. Andun kay naanad man. Pila ka higayon ka nag-take og droga pa dihang murag ino na to ba nga sugod ka sa gamay, nagdako, hangtod nga nagkapangita, nagikaog, nahimo na gini mong bisyo. Andun mahimo na ginako ng bisyo. Hindi lagi alos. Hindi na ako mahimutang uli ko ka. Di na ka mahimutang. Oo. Kaya kung siguro na ako ng mundangan, magbulag siguro na sa akong misis. Hindi na may magpuan. Halos kada uli. Ingat man ako. Mag-away mo, huwag man sa away. Tayo magsigos na way ko ang makanang. Kasi magsilos ikaw. Gano'n ba? Panaalala lang, kasulod lang sa muna. Pero during ka na magsilos ka, pagka-high ka. Oo. Giingon ni Emil nga adunay mga panahon mahalog siya bugawa sa balay o maglakaw-lakaw kay basin bunusundan og patron siya sa DDS sama sa netabo sa mga ikagaw. Ito po, alos kayo nung gawas sa balay. Ay, ikaw? Oo, kahit tungkol sa kadlok. Daghan naman kagmakitan nga. Murag pa ma. Alos murag kanino lang sa daon. Tanong mo, tao lang. Gisaysay ni Inday, asawa ni Emil, kung usa na kadaot ang yambana o ganip yaok na kaayo ang naong og payat na tungod sa paglunang sa droga. Sigo ni Inday, napasagdan ni Emil ang iyang pamilya nga nagtukmod kaniya aron mosangko sa pakigbulag unta. Tungod dili niya kaya masudong ang kahimtang siyang mister tungod sa droga. Apan tungod sa unom nila kabag-anak na santa ang plano ni Inday o giunugan na lamang niini ang iyang mister hangtod na hitabo ang kausaban ni Emil. Hapit ko mo nagbulag. Kinsa may kuan ikaw na gusto din bulag? Oo, kay murag na ko anak ko pud sa iyang kuan niya. Siya matuo ba? Muna nang punan na siguro ko ba ang puno na nga siya matuo sige sa gusto na sa iyang tambag. Pero dili gali siya matuo. Kabalo ka sa iyang Oo, kabalo. Kabalo rin. Pagkati mga diha sa mga kabalo man. Kabalo wala man siya nagtago niya. Kabalo ko man, nagtambagan na ako na. Pwede mga undangan kay adlok gani ko ang sanitaro ba. Hinabi sa RMN Davao si Barangay 9-A Kapitan Tatalio Bitog siya nagsulti nga labad sa iyang dapit ang mga adik sama ni Emil tungod kay matagaron ug unya nagpasiug daw kagubot sa ilang dapit. Sagaran gyud ani nila makakuha na to na involve og trouble, kasamok, na gireklamo sa silingan tungod kay na sa atong barangay. Majority gid sila inana gid ang kuan nga nagka-record din sa barangay tungod kay gireklamo kay nagmaoy na involve og kagubot. Dihang gilusan ang oplan tukahang sa kapulisan, usa sa Emil nga voluntaryo nga mitahan og nagpailabom sa rehabilitation program sa barangay. Sumani Kapitan Liubit, usa sa nakapausap sa kinabuhi sa mga drug surrender sama ni Emil, mao ang pagtabong sa religious activity nga gilusad sa tulo ka relihiyon sama sa evangelical. Ang pulong sa Dios maoy nagpausap sa kinabuhi ni Emil nga kun kaniadto miserable og walay direksyon apan karon ang dalan nga puno sa kahayag maunay ginataha karon ni Emil. So nakaingon ta nga murag hayag na imong kinabuhi karuan na ka nagpuus ka ngit-ngit. Wala. Hindi ka lagi sa nga na. Tuloy sa pagsimba, murag gaan na yung paminsan. Hamloy lagi kayo. Hamli na. Kasi pwede din may katambag sa mga batan baka or katong general nga pagkaistorya sa mga tao nga napa sa bisyo, user or tikayot o droga. Ang ako lang, tampag na ako sila. Kaya pala undangan. Undangan nila. Naro na sa pagkampo. Ginoo nga, tabangan ito. Wala ko ka. Wala imposible no? Wala. Magkuhan. Sa simba lang siguro ka, kumangaya ko sa ginoo nga. Tabangan ka magbagog mo. Tabangan siguro ka. Kaya sa ako. Kung simba na ako, nangaya ko mo pagko. Nagkabago man, kaya man ako. Mga kasama, labihang kadako sa gugma sa Dios alang natong mga makasasala diin ang bugto niyang anak nga sa Jesucristo gitugyan aron ilansen sa cross aron ikaw ug ako makabaton og kaluwasan gikan sa silot sa sala ug matagan og kinabuhing
nga walay katapusan. Ang kausaban sa kinabuhi ni Emil, buhing saksi nga ang Dios padayon naghatag og kahigayunan sa matag usa nga makakaplag sa dalan sa kahayag sa matarong nga kinabuhi nga dili angay isalikway sa tanan. Alang sa Uplan Redemption 2018, Radyoman Joel Viray, Tatak Areman.